Dora Cano. For today's video, guys, wait up. Oh, no, no. Makeup challenge. Simple makeup. Galayos lang ako ni guys. Sa akong binabuhat. Kaya malakaw-lakaw ko matong sa mga lugar. Sabi ang buhok ni first. Ang ginagamit is ganito siya. Tawag nas. Pwede mahulot. Warm beige. Warm beige na siya. Alam niyo makita ba niyo siya guys? Pero warm beige. Oh, beige na siya. Beige na siya. Let's do. Let's up ani. Simple makeup. Oh, bush. Ini cellphone kita cellphone plus personal lagi apa tuh nang cellphone tak Tumalan ka na ba siya ka? Lagyan na ko siya ni. Lagyan ko siya ginay. Zaba. Zaba. DYS Velvet Lipstick. Lipstick dito. Dili is yung nginit mo. One eternity later.